Kugihana gini akong bana, guys, oh. Habas na po siya para pugsanan. Muni kinabuhi din sa bukid. Panguma para makakaon, mabuhi. Pati kaon. Kung ano abot na to guwate, way kugi daw. Ang kugi. Kamkam. Bukid, tinamay kaayo sa uban taga syudad. Taga bukid kuno, pero og wala ang taga bukid, unsa may kaunon sa taga syudad nga mga bugas nga di man na magikan sa bukid? So dili gid angay nga tamayon, guys, ang taga bukid. Kuging gid tama sa ginhawa. Ayang agid ato ubos, oh. Ya, tanaw na to di ato unahan, guys. Ya, di ari maisan pud ri. Namo di ari. Ubos. Ngadto sa atbang laha po na ni Ruin Kiso-Kiso. Anak ni Merle nga Rini Kiso-Kiso. Ani mga mais pa man ani. Okay, ubos. Yan si pugsanan lain. Ana, kapugsa na po na diha.